GCQ, 10%. Ang gitugot sa MGCQ, 50%. No? Fine, you know, hibaw ko mag-iuso ni Kristo, ang uban wala batili kayo kay hibaw ni ining balaod sa atong simbahan. Wala na pasabot, mag-iuso ni Kristo, nga maarisod sa simbahan nga tungod kay 50% na nga mukumpiyansa na ang mga tao, magdanghag na. Kung pito kayo po na itong face mask, ako, di lang ko mag-face mask, basta na astubangan, layo man kayo sa muna ako, niya, unya, mamanguho, mungkod sa kuri ko, kasulti kayo kung mag-face mask pa. Na nga, naana na bantaan eh, kaya pilang kong takabuan, sinulubay yung face mask, ani, murag ang atong ilong, maulis nga na pag-ayot, tingali kayo, di naman usahay ang atong ilong mo ay atong ginhawa ang atong baba. Pero mga kaiso ni Kristo, mauna siya ay nakapahatag ito paglaong ba nga magkadaghan ng ganitong tao simbahan sa ito pa naghinahinay nagkawa ang virus. Ampo kita na unta dunggon kita sa Ginoo kay mato pala sa Ebanghelyo kay kung may duha kung tulong ang magkatigom sa kungalan atua ako uban kanila. Ibaw ko mag-iuso ni Kristo nga daghan niya po ng mga virtual gatherings karon. Daghan ka ninyo na nagsunod sa santos na misa, pinaagi gihapon sa itong live streaming. No? Pinaagi sa atong paboritong FM station, ang 89.9 Memories FM. O sa gihapon ka na ka panagtigom, apanlahi sige ng panagtigom na physical o actual na nga tinuod na mag-Yesu ni Kristo gingon dunay duha kung tulong nga magkatigom sa kungalan ato ako uban kanila. How much more kung daghan kaayo ang magkatigom, linibuan kaayo ang magkatigom. Maabitan na isa akong panglantaw katong dayon suyo sugod sa lockdown niyo ko ano guna oi kun ang simbahan wa pa lang bitaw badlunga nga magmisa with the public, no? Kadaghan kita magampo magkatigo magampo aron sa ingon ini mawa ning maong virus. Panginoon lagi kay mapausanon kay ang atong simbahan unya nagtagad pod, nagpakabana pod sa kayuhan sa tanan, mao na nga ni sunod na lang ta sa balaod sa IATF no, o sa protocol na to. Na nga, mga Yesu ni Kristo sa ato ningon, pasalamat sa Ginoo tungod kay gitigaan ta kagayunan na mas daghan ang makaampo, makatigom aron pagampo. Lalo na lagi sa Ginoo na ini, ang Ginoo madungog yun niya ang atong pag-ampo. Ngayon naman kayo sunod Kristo, basin o sa ato nga kasinatian sa lockdown, basin ba ya o umuman ka ninyo tungkol kayo wala na ilaing buhaton, nakaukay pagbalik sa inyong katesismo? Nahinaot lang ko. Kaya nga naman, importante kayo mga sunod Kristo nga makatuntas ng katesismo. Kanabi taong gisugutan ni San Pablo sa sulat ng Dos taga Roma, ang pahiguma dili man na nag-consist sa ayaw pagpanapaw, ayaw pagpatay, no? Ayaw pagmakak, ayaw pagpanawat. Kundi ang gugma o sab nag-consist na sab kana sa gitawa o ang paghimo ni mo maayo ngadto soban. Na nga sa ato sa mga katesismo, ingon nga dunay duha ka klase sa sala. Ang sin of commission, palitan nun ikaw ng libak, nagpatay, nanapaw, namakak, sin of commission ka na. Ang sin of omission mga Yesu ni Kristo, lahi sa katong wa ka maghimo sa angay himuon ng sa panalit kana siyang pag kakita ni mo nga dunay tao nga
nagpataka lang og panglabay og ilang wrapper bitaw kini wrappers or sa mga plastic. Duna kay katungod oy sa pagbadlong kanila pagpainumdum kanila. Kay naa diay mga tawo nga wagi kahibaw nga unsay ikadaot sa plastic. Kanang mapataka lang ang labay sa plastic. Gani sa mua, may ngumikos mga tao, ayaw mo panguha og bas, dagat, ay inyo masadmon pag yun. Nga naman, tumur kay, huwag nailinog-linog, huwag naging maka-fill in town sa, kung mag-liki-liki na ang dagat, no? Kung mabuak na ang dagat, huwag naging maka-fill in. Kung una ni siya, ang pagpasabot sa mga tao, mga kaiso ni Kristo, panusahay mo na tag-takan na bitaw nga mubadlong mo pahinundong sa doon si kataw. Nang ato sa hinunduman mo kayo sa Kristo nga doon nagyapun tayo corporal works of mercy, doon tayo spiritual works of mercy. Ang atong spiritual works of mercy, nagpahinundong ka na to admonish sinners, no? To instruct the ignorant, to counsel the doubtful, to comfort the afflicted, so on and so forth. Mga kayo sa Kristo. Napatay, daghan kay mga buluhaton. Ug sa akin ngayon, kabahin sa spiritual works of mercy, tumawag ka itong to admonish sinners. Apan ang atong pagmaymay niya itong mga nakasala. Dili ito himuon in public, which karong panahon na yung taon, mura og common naging kaayo, kaya na may Facebook, i-post dayon ang sala sa uban. Diha sa Commission on Family and Life, ako sinanggiinan ang mga counselors na ako o akong sa mga volunteers diha sa atong commission na palihog lang kung ang bana gani na ay sala, ayaw in town mga asawa itugan sa inyong mga amiga. Tinuon na nangita mong simpatiya. Apan, ang sala siyong bana sa yunan ka, anak, nga inyo siyang gihukasan at tubangan sa inyong mga amiga. O, bayanon mga amigo o mga bana, kuno na mo'y sala, kuno na'y sala ang inyong mga asawa, nga na kaninyo, palihog in town, ayaw ninyo ipanabi sa inyong mga amigo kay magbir-bir na mo. Iko igbir-bir ninyo? Mga tumuog, kung maabli na ang mga club-club, sana mga beer house, unya mahubog na mo, ang tanang mga babae ni masukatan di hasun, magwapa na sa manindot na kayo, sa pananaw. Samot na inoon na magaguliang ang pamilya. Samot na ako, ayaw ninyo ipanabi in town nga sa ubang mga babae ang sa inyong mga asawa. Kaya nga naman, kuyaw kayo na, nangita kag sympathy o simpatiya sa kababae. Sahay gani, naedagha mga lalaki, ilan ang gamiton ang sayop sa ilang mga asawa, aron lang sa inyo niini, ang babae na ilang ikaibgan, maluis at kanila. O na naman kay Jesus Cristo, ang atong puminaon, ang atong Ginoo, unsaon, how to admonish sinners. Tungod kay, from time to time, ako makasala, ikaw makasala, kitang tanan makasala, and sometimes we need reminders. Na nga, unsaon ito pagpamagi, matod pa, kung na imong isuon, makasala ka nimo, at tua siya, upakita siya siyang sayo. Sultihin. Kung dili pa ganis sa maminaw kanimo, pagdagduha tulog ka tao. Himuha akin ni Magasin Kristo out of love, not out of anger. Dili revenge kung dili imo kinigihimo tungod kay nahigugma ka sa imong isikatao nga niadtong panahuna nakasara o nakalapas. Mga iso ko ni Kristo, sa ako nang giingon, ang Ginoo anaa
naglatid og mga kasuguan, mga pamaagi aron ang atong pagkiglambigit sa matag usa mahimo kining hapsay. Nanganingon siya duha o tulo. Kundi pagani dadas simbahan. Mao na nga importante kay magkasi Kristo ang kita og counseling, ang atong spiritual direction ug uban pa. Unya importante kay magkasi Kristo sa ang pagdasal kaniya aron makumpisal o ikaw sa mangumpisal, no? Mao kana sa magkasi Kristo ang power sa simbahan. Ug kun dili pagani maminaw sa simbahan matod basta Ginoo, isipa siya nga usas mga hintil. Unsa ang pag-isip si unsa ang pag-isip ni mismong kaaway, igugmaa lakip ang imo ang kaaway. Igugmaa bisan pag dili siya maminaw kanimo. Padayon sa pag-ampo alang kaniya. Padayon gihapon sa pagpangita pamaagi aron na imo igsuon mabalik kini sa maayong dalan.